So sa ka. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Minglanilla, Cebu. Ang ganito matatampo, nagdasangan nga, Marty. Recorded by Radio Mo TV. Oh, Jen, unsa ko ni? Ngano nang hipos mo kasi mong mga gamit? Dili na ko, Marty. Undangon na ni nato. Nga naman. At sabay saan ako ni mo? Gikapoy na ko. Dili pa ka gusto nga magkaanak ta, di ba? Jen, di ba nagsturya naman tabahin na ni? Onya na kung maigo na tang tinigom. Dili pa ba naigo ng tinigom ni Mus Bangko? Naana kay stable nga trabaho, Marty. Unsa pa mo ginigipangita ni mo? Basta kay di ba ko andam? Ah, bahala ka. Basta kay dili na ko. Jen. Tagay ito na. Di lang ko, bay. Di mo kasulbad ang tagay sa kong problema. Nya, sa may plano ni mo? Atura ko sa bay. Bay. Bay, Ay. Ako na lang usa din sa bay. Ningaw na kayo nga, wanas Jen. Magkuha na ako ng nun. Di na lang ako mag-inom-inom. Medyo naigo na ko sa kong giinom na. Pero lain ka po kayo kung gibate. Hawaan kayo. Wala kinalagin nga magkawas na. Ato kong motiwas og inom sa bar. Sir? Oh, Kadali ba ni mo makurat? sorry. Laom lang kay ko ganoon na. Huwag akong makabantay mo. Ang saya ito. Nangutan ako ni mo if okay ra ba ka? Dili. Same. Problema sa partner? Wala ko'y partner? Oh. Okay. Modeng naginusara ka. Well, same ta. Naginusara og namasin nga makahuna-huna og tarong kung muinom. Magit, yeah. Pero makagool madig samot nga maginusara. Pwede og di nila ko tupad nimo? Pwede ra. Thanks. Pero ila-ila sa ta. Ako si Hannah. Marley. Nice to meet you. Sige, shot. Yeah. Marty. Asam ko. Yan na. Patay. Sa may kibuhat ako. Muli na ko. wala hindi yung kamutubag-tawagan. Lagi. Buang nga ba eh. Buga na ko eh. Safe ra maga. Okay pa. Ako lang mo mabdos to. Si Bako ka rin. Recorded by Radio Mo TV.
Sige, ko na una ni Hana. Biyaan, bito na ako. Okay na to siya eh. Pila na bitaw kasi manang nilabay, sukad nga naitabo to na mo. Oh, kitsa man. Hello? Marty, si Ana ni. Diin ka, number na ko. Ikaw nga mo'y naghahatag na ako. Marty, may amay ng istoryahan. Magkita ta. Asa man? Mabdus ko. Usa? Ariha ta. Nakuratsat ko. O dili pasad ko andam. Pero wa natin mahimo. Naana ni. Sige. Ay, kabala ka. Suportahan ka. Ako'y bahala sa mga tananin mo kinanglanon o gasta sa mga pagprinatan mo. Salamat, Marty. Mura naman ni dili ikaw bay. Wala naman kipahuway sa sigig trabaho. Kayod yung maayo, bay. Para sa kong maabot nga anak. Wag yung kung magdahom nga, ngun ane day ka responsable. Ibuwagan ka ni Jen, kay dili pa ka andam nga nay anak. Nya karon, Karon, naanam gini. Isa na ko mahimong pasagdan. Kay responsibilidad din ako. Hangtod sa hangtod. bay Marty. Gikan ko na papernatal. Maayo hinon. Marty, na ako importante kayo ng isulti ni mo. Unsa man? Sorry. Sorry? Sorry sa unsa? Nakarealize ko na sayop ko gihap. Dili ikaw ang amahan sa akong anak. Unsa? Bisag sa ako balik-balik og gihap. Ang akong ex mo'y amahan sa bata. Kano sa alim ni Bawan? Mga usa ka buwan na. Og naglibog ko kung saan ko pagsulti nimo. Marty, pasaylo ako. Kay kung ako'y pabuton, gusto na kong ikaw mo'y amahan sa bata. Kay way ayo ang iyang papa. Yan. Okay na. Sorry, Marty. Sige lang. Iampo na ko pohon nga mabawasan ng imong kaayo diri namo. Salamat gud kaayo. Karon pa ko nakarealize. Gusto mo ko nga na ikaw galing anak. Og sakit man di. Bisa na og wapan ako makita ang bata pero walo ka buwan kong nagtuo og nag-expect na may anak na ko. Excited na gano'n takay ko. Pero dili siya para nako. Si Jen ang nag-chat. Magkita na. Nga naman ka. Mabdus ka. Oh, Marty. Og mga nakay nako. Nahibaw ko nga dili ka malipay kay... Salamat. Unsay salamat. Salamat kay Mabdus ka. Uwa ka masuko. Wa. Nalipay ko. Ngano? Andam na day ka. Oh, Jen. Og di na ko masugot kang mawa pa na akong anak. Hasta ka. Tinuod. Wala ba ginuta ko'y plano magpahibaw ni mo? Pero dili na ko kaya nga i-blind ra ka. Jen, salamat. Salamat.
Pag-aigabala ka. Ako'y bahala nimo ug sa atong baby. Excited na kay ko nga mahimong amahan. Sa tuwing tayo'y magkakalayo. Sa akong kadismaya, napulihan og grabe nga kalipay. Siguro, gigamit lang nga instrumento siya na para makarealize ko nga gusto sa din ako nga may kawalingon akong anak o pamilya. O karon, malipayo na kami ni Jen sa among pamilya. Di nilang gutom, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Marty gantaga Mingla nila Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan. Basta't kasama kita. Kasama kita. Ang mga kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marihikain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Yung tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Marvin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubo. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Nakagusto ka ni Jen? Bro Marvin? O bro, Aw, kana, sige. Suwig panguyab. Ayog langay-langay kay basin daig maunhan ka soban. I love you, Jean. Marvin, Mao na, love di ka. May chance ka ako nimo. nga nung mulimod man ko nga ang tinuod. May gusto man sa kunin mo, Vin. Kun mo na, kita na, ha? O, Vin, uyab na ta. Salamat, Jane. Swertihan ni mo bro, kay gisugot ka ni Jen. Kaloyan lang, bro. Sige bro, good luck sa inyong relasyon. Di ka busy? Dili naman, Vin. Nga naman unta. Manuri unta ta. Asa man sa tamanuroy? Bisag asa lang, good. Nangita tag lugar nga magasulti-sulti ta umayo. Ah, sige pa. Manuroy ta. Wow! Hindot ako din yung dapita. Bugnaw kay hangin, oh. Dito sa, nya, taas kay nga tong pananaw. Maog yun. Makawa sa problema. Ay, Uy, naunsa ka, uy. Itutok manggugan ako. Yan ang hupaw dayon ka. Naunsa di ka. wow, Kuan, di lang ko makatuo ba nga magkauyab ta. Ngayon mo kong sugton kay manghubaya ka na ako. Ikaw, gyud. Siyempre, love ko ti ka. Mao na nga, gisugot ti ka. Salamat, Jane. Huwag mong hinaot ko nga di mawa ang imong gugman ako. Dili na mahitabo, Finn. Kay love ta kaayo ka. Salamat, Jane. Nahapnan gyud dada. Mao gyud. Unsaon nga nalingaw mo ta sa tong laag. Nindot man sagod ang lugar nga atong giadto, god. Mao gyud, Jane. Dali na. Ako na kayatod sa inyo kay basige pangita na karon sa imong mga ginikanan. Wa mo lagi tao din sa inyo. May gilakaw tingali sila si mama ug papa. Aw, Sige na, uy. Balik na sa mong gipuy-an kay manirado na ko. kadiyot lang, Jane. Unsa man? Pwede ko mugakos nimo. Ha? Dugay-dugay na rin atang nagkauyab o unya, wa pagid ko makagakos nimo. Pagkaksa ko, ha? Sige na lang, uy. Humani mo gakos pauli na, ha? O lagi. Jen,
Dugay nagkikay kong nangandoy nga kakakos ka. Jen, Uy, manghawak man ko ka. asag bilang ko uyab na bitaw ta. Ha? Jen, Uy, Jen. ikaw pa. Ligara na ka, ha? Di mo kanta. Makatintang ka. Jen, Jen. Marvin. Nakuha gini mo akong pagkababayad, ha? Nagmahay ka? Wa man. Kay love man di ka. Pero, nahadlok lang ko, Vin. Ha? Unsa mong kahadlokan? Basig imo niya akong pasagtan ba? Kung mamaptos ko. Di ginamay tabo, Jane. Tungod kay love petty ka. Unya, kung mamaptos ko. Kung mamabdos ka, magminyo ta. Basta ha. O lagi. Di ka na kumahimong pasagdan, Jane. Kay love na kay ka. Salamat, Vin. I love you. I love you too, Marvin. Recorded by Radio Mo TV. Kung maminyo na unya mi, di na takalaglag ini. Ay, mausap. Unya, ano sa mo magminyo? Unya na bro eh. Wa pay budget. Pero, mamabdos na unya ng uyab nimo. Na, ina ko bakakon. Mapugos kaya pagkigtipon, anak. Ha? Oo. Inaya ko bakakon lagi. Di ba, maminyo kag pinakalit anak kung mamabdos na si Jen. Bro Marvin. Oh, mamsok eh. Kulbaan tani mo eh. Bro, sa diha, kaya nangita nimo. Ha? Jen, ikaw magbaday ng nangitaan ako. Oh, ano sa ka? Anong goal man kinang naong nimo? Mabdos ko, Vin. Ha? Nagbunga ang imong gibuhat na ako. Mo ba? Makatawa ka lang, ha? Nalipay lang ko nga. Mahimo na unya kong amahan, Jane. Unya, unsa may itong buhaton ini? Ay kabala ka. Mangita tag atong kabuyan. Magtipon lang una ta. Dili ko di mo pakaslan. Pakaslan oy. Pero di pa karon. Magtigom sa ta. Sa pagkakaron, mag-live-in lang una ta. Nya, saan na may akong gingon nimo? Lagi bro eh, sakto gi ka. Kinahanglan nga magtipon mi si Jane kay mabdos na siya. Sige lang bro. Malingaw ka raon niya, puhon. Hindi ka kita nimo si mong anak. Day Jane, Unsa man, Vin? kuan ba? Pila pa man kabuan ang atong pabuto nung una ka mga anak. May iyang niunta ko nimo. Unsa man, ha? Muduaw ako sa akong mga ginikanan bi, kay dugay na kay kung wa makaduaw nila eh. Oh, sige, Vin. Aon sa man, ganahan ka nga mukuyog ka nako. Aron sa ba makakita sila si mama ug papa nimo? Unya na lang, uy, kun mahuman akong panganak. Kay kapoy biyahe nga mabdos. Mausad. Sige. Ako na lang muduaw sa akong mga ginikanan ha. Balik ba dayon, ha? O Jane, tulor ra ka adlaw ko dito. Ma, Ay, salamat in taon nga nakahuna-huna kag duaw na mo na. Mingaw na kay minimo dong, oy. ako sad pa, ma. Mingaw na kay ko ninyo. Unsa to'y imong giingon dong? May kaipon ka na? Oo, ma. Og, mabdos na ganito. Kanindot god. Hapit na dami makaapo ini. Maugin pa. Kaanugon nga wa nimo ang nahimo nimong asawa, uy. Makakita na unta mi. Sige lang, ma. Human niya og panganak. Muani unya mi. Nakabantay ko, ma ba, pa. Tagkan mo kayong tao sa gawas? Ang alimot ka nga pista man ro din sa ato. Oo, Reza. Nasa ato ka di ay, niyaro na akong mga igagaw. Niya, gito ron. Labi na og mahibaw to nga niya ka. Aw, makitaga ito ni mo ron. Lipaya na mo gawin, ani ana kagaw. Kaya na mo lagi Gaw. Gusto mo na? Ako sa gaw, lipay kay ko nga, nakakita ko ninyo. Gaw. Oh. Karong gabi ba? Kuyog ka na mo. Asa man tagaw? Aw. Na may disko ron. Madisko tagaw. Okay gaw, sige gaw. Okay. Daganag mo tao dito gaw sa? Ugaw. Misa mo dagdagan mga tao din sa ato kay daghan naman ang aminyo. Nangandak na ko ba? Unsa man gaw? Nausap na desonahan.
Murag ko nga. Namin nag-away. Lagi nag-away yun. Oh, Tayo ko kang ikagar to go. sino tawag ni mo gaw? Gaw! Tama mo! Gaway! Ibighan nga ito! O sa, dali gaw. Atong tabangan atong mga igagaw gaw. Dali! Ginoo ko yung taon ni mong bataa ka. Ngano nagkig-away ba din taon ka, uy? Ay, lisod man sa gaya ma, kung maginanaw lang ko. Nagikulata na magmayong akong igagaw. Maong itabang na sa gugulata sa ilang mga kontra. Marvin! Oh, pa? Daw tang balitan dong. Unsa man pa? Duha ka tao ang namatay sa inyong kontragabi eh. O usa ka sa suspect. Oh, unsa? Dong, ako na ning mihangyo nimo. Maluoy ka. Surrender na ang taon. Pero pa, wa ko isa. Ikaw mismo nahibaw nga nakatampo ka sa duha ka tao nga namatay. Oh, pa, Surrender na lang dong. pero pa, una ako ni buhaton. Mag-unsa naman akong asawa ug ang umaabot na akong anak. Kami na ang mahibaw sa imong pamilya dong. Basta ang taon, surrender. Pa, tungod sa hangyo sa akong amahan, ni surrender ko sa kapulisan. Sa pagkakaroon, ni ako sa Dapicol o Davao Prison Penal Colony. Og nagpaabot na lang ko unsay sunod nga mahitabo. Og kanimo Jane, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga dili ko nimo kalimtan. Og sa mga batan-on nga naminaw karon, manghinaot ko nga makuhaan ninyo og leksyon ang natabo sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagani nga akong tampo. More power sa Arimin. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Marvin nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, pagsubok. Handumanan sa ka awit. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Matthew. Recorded by Radio Mo TV. Nagdugay gid mong Emily bay no? Magduha ka tuig ba? Mao lagi. Gwapa man guli si Emily bay. No? Bisag chubby. Nya buutan pa gyud. Nya gwapa lagi. Tinawad ka. Pero api mo ba? Usahay. Boring oy. Nga naman. Kaya dili makasabay sa imong trip. Mulang. Matthew, sugod karon ikaw na tigkuha sa imong manghod, ha? Oh, ikaw rin ma. Busy kaayo meron, uy. Kinahanglan kong mag-overtime kay anugon po ng extra nga sweldo. Unya si papa ni mo nahibaw na baya ka nga kada gabi gitong mauli gikan sa iyang trabaho. Kay unsaon layo ra ba? Aw, sige ma. Tuod. Kumusta naman day mong Emily dong? Wa naman lagi sa mo bisita dinis bay. Okay naman ma. Aw, abi na kong nagbuwag mo. Ha? Wa mo eh. Busy lang siya ma. Sige magugtuon.
na namo sa akong barkada. Nagdam sila og ilang mga uyab. Ikarewa kung di ka mo kuyog. Sige, pero magdala kong libro ha. Kay exam na ba ugma? Sige, kay bahala. Mili, sure gid ka nga dili ka mo inom? Dili lang ko. Dili gid ko hilig anak good. Maikog masatang mo inom ning kalakiha eh. Kay natay usa ka kauban dinhi nga buutan ra kaayo. Try, Emily. Bisag ka usa lang good. Di lang nato siya bugson ha. Pasagdan na nato siya nga magbasa-basa sa libro kay exam para ba niya ugma? Oh, okay. Good girl, Madenis Emily, uy. Pasensya na gid mo ha. Ba't siya natin na ba eh? Kay natuog na mas muli. Sige bay. O namin ninyo, Matthew. Sige, sige. Sige. Ano ba ya? Sige, amping mo ha. Ay, paitay ng Emily eh. Sa saon. Di ko mo sabay sa akong mga barkada. Emily. Emily. Mata na. Emily. Mauli na ta. Mamauli na? Oo. Niuna na sila nato. Mao ba? Duka na sad kaayo good. Nanimaho ka man laging imno nun. Nag-inom na sa kagabi eh. Gamay-ramay. Gamay. Pero nagsige na ng imong inom-inom diha. Wala na makagdayabag ang mga barkada ni mo, Matthew. Mamasad eh. Sa iyo po buntag niya. Magyaw-yaw na sa ka. Sabado man ron. Bantay mula ag nasad ka, ha? Bata ka pa gani, sige na lang kagalala diha. Sa'yo kikinang madaot ng imong atay anang kalakiha. Mamasad eh. Ay, sige, yaw-yaw diha magod. Mag-uber ba ko? Di ka makuyog na mo. Dili lang. Sige. Ibala. Matthew. Wa ka ba nahinumduman rong adlaw? Ha? Anniversary na to. Unsa? La. Anniversary day na to ron? Nilimot gid ay ka. Emily. Sa laing adlaw nang tingali ta mag-celebrate ha. Nakatando ng gusto kong mga barkada gud. Matthew. Irresponsable kang dako. Tiaw mo na. Kung wa pa ko magmonitor, tingaling hangtod ron wa paghihapon imong manghod dinis bay. Limot ko ha. Nalimot. Ganina na ko nagsigig panawag nimo pero dili gyud ka makontak. Mayo gani kay dito bag si Emily sa akong tawag. Wa ka maikog sa imong uyab, Matthew. Siya mo'y nikuha sa imong manghod ganina sa eskwelahan ug maoy naghatod pauli dinis ato. Unsa? Tarungan ang utok nimo, Matthew, oy. Asa naman ang tao na nimo gibutang, oy? Thank you kay nitubag ha. Sorry, Matthew. Pero dili na nako kaya. Emily. Gibuhat na nako ang tanan para nimo. Pero wag gyapon nimo nakita nga ako mga efforts para nimo. Ug na-realize na ako kitingali. Wag gyud nako ang gusto nimo sa usa ka babae. Emily. Thank you sa 2 years. Love kayo ti ka pero basin mamatay ko sa iyo kung ipadayon pa na ako kung pakigrelasyon nimo. Emily. Recorded by Radio Mo TV. Sa ato pa, iyon ana siya kaugtas nimo. Badlungon sa kay kagud. Pwede raman ka nga mobalibad sa barkada. Kay ako, if moingon akong uyab og dili, di ba sa ko? Bay.
Giingnan ni mo si Emily nga paanhion inig birthday nako. Ha? Wa di mo sultihi? Ma. Buwag na mi. Oh. Hindi na tingal tumuan ni. Mao na. Gibuwagan ka na tungod sa imong kabadlongon. Ay, ako na lang manawag niya. Emily, thank you ha nga ni Anhigid ka. Si Emily. Ni akit. Bida ko di siya muan eh. Thank you po sa invitation, tita. Siyempre, uy. Ikaw Pero pa. di siya matanaw na ko. Nagubos yung tingali siya na ako. Sige lang. At least, nagita na ko siya rong ibiyo na. Dili lang ko magdugay, tita. Thank you. Uy, nga naman. Kinahanglan pa ko mag-impake, good. Asa banday ka? Muwato na mix ikaw, tita. Ato na sa kong magpadayon sa kong pagtuon. Mga to na siya suri ka. Mao ba di ay? Tita, sorry ha. Pero dili na lang yun ako kaya. Kinahanglan na ako undangon kung sa may naan mo ni Matthew tungod kay dili ako klases babae nga ikipagita. Emily. Emily. Sige, tita. Dili na lang ako magdugay. Salamat sa tanong. Grabe sa. Huwag i-update si Emily sa iyang mga official media accounts. Lagi, bay? Mag 3 years na. Maugit. So, kad nga nagbuwag mi. Wa na gid siya pahusaya iyang Facebook. Kumusta na kasi ha? Mag-scroll sa ko sa Facebook, mi. Oh, mi. Emily updated her profile picture. Oh, after 3 years, kano ba siya nibalik og paramdam sa iyang Facebook? Tanaw na ko. No. Nihugo lagi siya. Umasag og comments, mi. Laban lang, Emily. Stay strong, Emily. Salig lang sa Ginoo, Emily. Kaya ra na. Nganong ingon-ani man ang mga comments sa mga tao. Nag-send siya wave na ko. Mo-wave back ko. Wa siya ma-reply. Uwasad siya musin sa akong pag-wave back. Buntag na. Katulay ko eh. Check na ko phone ni. Masing reply sa Emily. Wa man. Wag yapon siya musin sa kong pag-wave back niya. Something nasa sa akong newsfeed. Kada ka man i-comment sa iyang profile pic gahapon. Basawa na ko. Rest in peace, Emily. We'll surely miss you. Unsa? Patay na si Emily. Ginoo ko. Dili. Ano man? Matthew! Matthew, naunsa ka? Ha? Ma, wa na si Emily. Unsay wa na? Patay na si Emily, ma. Wa na siya.
I just RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka may higalan kaagi ni Mateo nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulhan Die with a Smile. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa kaaw. what is this I feel? I can't. Maayong alaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Maxi. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I've fallen for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga San Vicente, Liloan, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Maxi. Recorded by Radio Mo TV. Asa naman is Bella, uy? Kaniyaram ko nagpaabot niya. Day, Maxi! Ay, salamat! Niya nagitaon ka, day. Kadugay pa ni mo. Huy, magdakos ka man ko. Gimingaw ko nimo day, uy. Kay dugay na betang wa magkita kay bakasyon baya. Aw, hinoon sad. Misamot pang kagagwapa, day. Saba, uy. Guwapa good taon. Lagi! Oh. Si Carl malagi na nagpaingon din eh. Asa ba? Nara, oh. Tara, oh. Oh. Naamalagi na siya kuyog. Hi, girls. Hello. Naamalagi kay Kuya Carl. Oh, ako na igagaw. Go. Ilay lang sa mo sa akong mga amiga. Kini siya si Bila. Hi. O kining usa si Maxi. Oh, ako na igagaw si Brian. Hi. Brian, imo mo kong gigunitan akong kamot. Sorry kayo, Max, ha? Wala kong makapugong nga nakakita ni mo. Tsangon, gwapang biti ka. Atik sad ay. Tinoon bitaw, gwapa ka, Max. Sabi sa nang igagaw na ko, eh. Waman musulti nga. May gwapa di siyang amiga. Sige na oy, magbuwag-buwag na tanin niyo kay muato na mi sa among room. Hi, Max. Hello, Bri. Upauli na ka? Oh, Lumanta pa uli. ha? Ay, kabala ka. Okay daw tang tuyo ni mo. Gusto lang ka na kung ihatod sa inyo. Sugot na lang ay hatod ka, day. Kay gwapo kayo na muhatod ni mo, oh.
Makulbaan man sa taoy. Maghatad-hatad ka na ko, Bray, niya. Mabugduan pa lang yung hinuon ko sa imong uyab. Ay, kabala ka, Max. Ah. Kay, wag na, uyab ako'y gagaw. Sure ka, Carl? Tinood bitaw. Tinood ang gigon sa akong igagaw, Max, nga wako yuyab. Maong, dali na, be. Huy, imo mong ganang kita akong bag. Dali na, kay ihatod ko sa inyo. Daray mong bag, Max, Salamat, Bray, ha? Jesus, salamat pag na siya, eh. Og ba, ha? Ako lang sa mo kang ihatod. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Kinsa man tong naghatod nimo, Max? Imo tong uyab? Dili maoy. Ako na tong amikong. Mao ba? Okay ra man ang mag-uyab-uyab ka basta dili lang nimo pasagdan ang imong pag-eskwela. O sa gusto nimo kanon, kaya ipalitan ka. Ha? Ayaw na, oy. Ako rin palit. Ako na lang lagi. Lingkod lang ka din, kay ako rin palit. Sige. Bisan unsa na lang. Di kwarta, oh. No, ako rin bala. Ay, nagasto-gasto niya. Hala. Di may kimayti si Brian. Iya mo tingalin ng uyab. Noon sa man ko. Nga nagkisakitan mo ko sa kong nakita. Maxi, pagdali diha. Uy, kay malit ka na sa mong klase. Ma! Mayo! Mayo! Uy, Maxi! si Brian. Imo pa magikong gikuha, uy, Brian. Nga naman gud Ganahan gud ko nga ihatod og kuha ka na ako sa eskwelahan. Nganong imo man ikibuhat na ako, Bray? Walang. Ganahan ako. Unsa na may real score ninyo ni Brian, Day? Real score? Unsa man? Uyab na mo? Dili tay, uy. O, wa man sana siya manguyab na ako. Pwede din na. Ngatod kuha ka niya din sa eskwelahan o niya dili mo uyab. Tinuod lang kitay. Dili may uyab ni Brian. O wa sab siya manguyab na ako. Naunsa ugod taon na. Pero, mura na sad mi og uyab kay protective og gentleman si Brian nako. Dali na, uy. Ang mauli na ta kay hapon na. Gamay na lang kayo mga estudyante, oh. Kadiyot lang gud. May isulti ko nimo. Pwede rin mo nga magsulti nga maglakaw ta. Karon gani, oh, nagsulti naman ta. Lingkod sa dere. Eh, naku importante nga tuyo nimo. Unsa man ganang imong tuyo nako? Huy. Unsa man imong tinutukan nako? Mura man sa kog mahilis, ana. I love you, Maxi. Brian, Ang tinuod. Dugay na ako nakagusto nimo. manguyab ka nako nga. May uyaban ka? Ha? Kasi may nagingon. Nakakita magud ko nga imong gimayti. Wala may ato eh. Nagbuwag mo? Oo. Nga naman. Wala may mo kasi nabot. O, siya sa Panginungdan. Anong, wagit kumusulti ni mo sa akong feeling. Kay, uya pa mo mi ato. Katong nakahilata. Mao ba? O karon kay, wala naman mi. Free na ko nga musulti sa akong feeling. Diyan ni mo. Brian, May chance ka ko. Maxi? ang tinuod lang, Bri. Sa sige na to kuyog-kuyog.
Og sa imong gipakita na akong kabuutan diri nako. Na in love na ko nimo. Tinuod. O lagi. Nga sa ato pa. Kita na. Oh, Brian. Salamat kayo. Basta, sa ari lang gid ko nga dili ko nimo binuangan ha. Og dili ko nimo pasakitan. Oh, Max. Ako na isahan ni mo. I love you. I love you too, Brian. What is this I'm feeling? I can't explain. It's crazy. Lipay kaayo ko nga nagkauyabi ni Brian. Kay love man sa nako siya. Og 2 years na kami na nga mong relasyon, og wa gyud mausabang yung feelings na ako. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagi ni Maxi nga taga San Vicente, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, I've fallen for you. Ang mong kaagi gibatan na sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Canas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usag kawit. I-address lang nining tulimanon, handumanan sa usag kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Las Mania, Boulevard, Cebu City. Kumakain para sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Ang atong tatampo nagdas sa nga May. Recorded by Radio Mo TV. I love you, May. Ricky, Mo ka na tinuod. Love di kami. May chance ka ako. nga nang mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sad ko ni mo, Rick. Kung mau ka na, kita na. Oh, Rick, ako na kang gisugot. Salamat, May. Unsay plano ni mo na ko, Rick? Ha? Nakuha na magiging mo nga akong pagkapapay. Ayaw kong ingna nga imo lang kong pasagdan. Di ka na kumay mong pasagdan, eh. Unsa lagi plano ni mo na ako? Magtipon ta. Unya, asa man ta puyo? Adto ta sa mong dapit. Maod ay ni ang imong pangasaw-unon, Ricky? O, ma. Maayong adlaw, tita. Pagmama na nako. Kay mahimo naman unya kang asawa sa akong anak. Ma. Unya, unsa may plano nimo, Ricky? Anilaw na mi puyo din sa ato, ma. Kay wa pa mamibay.
Waday problema, uy. Kadako ining atong bahay, Na sige, anhimin puyo din sa ato. Uwa naman ko rikla, ha? Ako ni Claron, di. Magpalit kong pregnancy test. Mo ba? Mabdos ka day? Rick, nagpalit kong pregnancy test kaniya. Og positive gyud. May hinoon day. Og amping ay mong gimabdos ha. Aray! Rick! Oh, day! Ah! Ano ka? Dong, sakit kaya kong tiyan. Oh, ha? O, pasig na ka na. Oh, tara, lalo taga sa ospital. Naon sa manis Ricky. Imbis doha na hino ng among anak. Tagdugay naman hino ni siyang muli. Abli! Abli! Niya na siya. Katugay mo naman na kaabli. Nagatiman ba ko sa tong anak ko eh. Sa sunod gani ba? Kumanokto ka ba? Abli dayon ha? Kitang baros ko ni mo. Uso man! Usap ka! Ha? Usap ka! Ricky, ayok to ka. Usa ba? Usap ka pa! Unsa ba? Puno nga na taon ng imong gibuhat to, uy. Unsa makapatyo na di mo imong asawa? Dalaga! Kung maginom-inom gani ka, ibutang sa tiyan, ha? Ayaw ibutang sa o. Pasensya na ka sa kong ibuhat ni mo, day. Nakainom ang kukuhan to. Dong mahimo ba? Undangan na lang ni mo yung pagsigig inom. Dili na makaayo ni mo. Kaya kung makainom ka, imo kong dapatan. O, day. Di na ako mainom. Rick, naunta ko yung hangyo ni mo ba? Unsa ba na, day? Ato na lang katapuyo sa amo. Ha? Ano man? Maayo man ko dito sa amo kay mahimura na akong pabantayan ni mama ang mga bata. Aron ba nga, duha ta nga manarbaho. Pwede naman kung ngayon mo lang na ibili ni mama ang mga bata din eh. Ay, lisod Rick, oy. Busy ba kay sa mama ni mo, ha? Ato lang ta sa amo kay dali ra ko makakita og trabaho dito. Kana ako'y daghang kaila. Hala, sige. Kung may mong gusto. Sige, mangadto ta sa inyo. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mobalhin kag trabaho? Uday, Asa masal ka mobalhin? sa syudad, Oh. Kun maon na, malayo di ka na mo. sige lang, good. Mag-ulian naman ko din sa ato. Ricky, sabay sa nako! Di mo ba kong dapatan? Nanawa ka din sa kong pag-abot, ha? Trabaho pa yung taon ko, uy! Dugay lang ko na uli! May trabaho! May trabaho ka? Ug may kuyo ka si Mulaki! Si Lucky! Napataka naman lang ka, uy! Tarong yun, ha? May bawaan ko gani na. May laki ka! Timali, ha? Panitan dagi ka!
Kaita po na imong kaipon, uy. Pasakitan lang ka, bisag wakay klarong sa. Lagi day, uy. Imo pala ng biyaan, day. Dili ko makahimo day, uy. Naabya mi duha ka anak. O niya, mag-agwanta lang ka, ana. Mao gid ba hitabo? Ay, ambot lang gidi mo, May. Ay, kuan day ba? Kuyog tarong gabi, ha? Asa man ta? Namatay man ang igsuon sa atong amika. Mobilar taon niya. Sige day. Asa naman nga akong amika, uy. Kiblaan man lang ko tinihinga. Wala ba ko'y kaila? Day, May. Ay, salamat in town kinibalik na ka. Okay na ka din, he? Okay raman. Pero mo lagi. Wa ko'y kastorya-storya kay obi ko'y kaila din hi. Ako pa manggong gisugat akong pag-umangkon, good. Ah, ila-ila din mo si Gab. Dong, akong amiga, si May. Hi. Hello. Tinagawat na ako din sa gawas akong trabahoan. Ikaw man ko ni Gab. Tuod, giyon sa mo pagtultul din hi, uy. Nangutanar ako si mong mga kaila. Unsa ni mo tuyo na ko? Imbitahon lang unta ka nga mga untas gawas. Nga naman. Gusto lang kong makaila nimo. Mau ba? Nade kay duha ka anak? Naain tahon. Di man halata. Mura ram kag dagat tanawon. Atik sa din mo, uy. Tinuod bitaw. Asa maron ang imong pares nagtrabaho? Tuwa sa syudad. Magulian lang siya kada sweldo niya. Mau ba? Kasal mo? Ay, wa pa, uy. Live-in lang sa... Nga sa ato pa. Pwede di ko manguyab mo. Gab. Bahala mo sa ko ka na ko, May. Di ko mauwaw mo ang kunin mo nga love di ka. Gab. Wa ko magdali. Makabaabot ko kung kanusa ka mubati gugman ako. Gab. Unsa man akong gipati ni Gab? Ang anong naluoy man ko niya. Oh, Gab? Ang anong niya makasamo? Gimigaw ko ni mo, May. Unsa? So, diri, kay basig na makakita ni mo. Unsa man iti nakaon ni mo, uy. Nikalit mo lang kagtunga din sa amo. Unya, nakainom pagyot ka. Di na ako maagwantang kamingaw na ko ni mo, May. Gab, ikaw sumugod ko ni mo. I love you, May. I love you. Ginoo ko. Unsa man nga itong gibuhat, Gab. Nakasa ako sa kong kaipon. Di lang ta magsaba, May. Ato lang ni ko. Ang importante nga nagkasinabot ha. Gab. Kumusta naman ka din, Day? Okay naman dong. May hinoon. Kining sa sunod buwan ba? Magpakasal na ta? Ha? Nansa man ka? Nakurat man ka? Nakalitan lang ko sa mong gisulti. Pinala na ta magpakasal, Day. Tungod og alang sa to mga anak. Kung mao na, wala gid pag-asa nga ako ka maangkon kay magpakasal man ka mo. Ato na lang tingalin dawaton, Gab. Nga dili kita para sa usag-usa. Kinahalan ko magpakasal ni Ricky. Kay may duha na biyami ka anak. Nakasabot ko, May. Maong di ka nakupukan. Salamat, Gab. Salamat, Sam. Salamat sa mubo nga panahon nga nagkailata. Nga usa niya na kahigayon, nibati ko ni mo ugugma. Kung ako lay pagbuton, piliun ti ka, Gab. Pero unsaon man, dili man mahimo.
Gikinahanglan ko ang amahan sa akong mga anak. There are times when a woman Sa mubo nga panahon nga nagkailami ni Gab, nibati na ko og gugma niya. Pero kinahanglan nga among putlon, kay gugma kini nga dili makatarunganon. Kanimo Gab, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang dagan sa imong kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni May nga taga Leon B. Postigo sa Buanga del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, torn between two lovers. Gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iri silang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. feel